ipahimutan nato kung ikaw si Roda, unsay imong bation kung mo escape ang usa ka lalaki no nga nagpabuntis sa imo kay tungod kay unsay rason. So unsa may imong ma-feel? Magpabilin ba ka sa ilang panimalay o gukurong ba nimo si Benji or unsa ka? Mauningin mo na tilin no. Ako siguro dati siguro instant yun na ang reaction is maglagot nga ambot. Sa ako siguro karakter no nga dali ka ko manginit ba na dali. Yes. Nagpugi gid ba na giingon ng mga pinagbabawal na TV. Is kay ko gyud pud ni si Benji siguro. Malagi nang giingon lagi nga ni sakay karon kay gisakyan man pud ka unsay gibati nimo. Sibat na ka mo ina. Mag-hits ka nya karon og na ay kuan na ay mahitabo nga disgrasya. Hit and run. Yes, mo dai na din ni Ate Jeno. Daog ba may disgrasya literal at na hit and run. Siya pa ang nakalaya sa iyang kaugaling mong panimalay tungod sa iyang binuhatan. Maunay resulta lagi sa kanan nga sayod na ta kung unsa atong mga obligasyon o kung unsa ang atong mga limitasyon pero nagpasulati ang atong pagka mapahimuslanon sa higayon. Yes, correct. Mauna na pahimulos na lagi ang pangutana. Para sa kuno adisir unta ta mo pahimulos sa mga higayon no kung naay mga inosente or ingon pa na ay mga maway nag-ula-ula din ha. Normal man yun na amang yun nang tawag nila og puso. Na amang yun na, di man yun na ito, mainimod din na ito na ingon pa nga maidinay. Pero na ay pamaagi nga malikayan. Hindi ko matawag ang term nga dili malikayan. Malikayan kung gustohon. Kung una-una mo ang sakto o kung unsa gyud ang angay nimo nga obligasyon. Yes, mostly sa akong nahibawan no, sa mga binugoy nga istorya sa akong mga relatives kanang doon sa akong kanang magtapok-tapok, miingon sila nga ano na bisa sila mga panupil na kuan na daw kanang gibahog bahogan na og mais di tuktukon kuno sa manok di ba? O so mga bitunggoy na nila ng istorya pero dapat una-una sa labi na no manawagan sa mga kanang mga playboy type ng mga lalaki nga murag dili mo balibad or kanang kuan ko no Ate Jane open sa temptation. So di ka balibad. So kinahanglan tan-awon pud ninyo kung angay ba ninyo buhaton kay di ba gisakyan niya Ate Jane na karon mag-hit and run. So dako kay siya tulobagon. Sa iyang gibuhat nga naaman di ay siya tiniod na kuan tinuod nga hindi gugma nga kababata pa cute. So para sa ako managing di lang siguro niya ikasakit at pero managing na ang resulta. Na ang resulta sa imong kugi. Para sa ako sakto pod ang imong nga na-experiensyahan at least kana karon na akay nakatunan. Di naman nimo mautro, di naman nato mabalik ang nahitabo. Siguro di na ambot lang naa sa imong kaugalingon na diskarte and pagpakatotoo kung unsay mamahimong resulta unsay mamahimong dagan sa mga panghitabo mo. Kung kuan gyud ka normal sa pamilya ni Leia, normal sa pamilya ni Leia nga masuko og iubos imuha. Well, syempre ang disappointment sa imong ginikanan, i-expect na nimo. Dili mo expect na malipay sila or sa bata tungod kay dili simple nga butang ang gihisgutan nato karon at inabuhi o syempre kaugmaon na sa usa ka tawo nga walay kabangkaagan, walay kalabdanan sa inyong mga mali nga desisyon no sa imong mga pagpahimulos sa previous nga mga panahon. So para sa ako naa naman yun na hitabo naman natin naman nimo maotro di naman nimo mapapa mas maayo nga tubangon nimo ang kasamtangan nimo nga sitwasyon kung gusto gid ka nga di man nimo ma-correct mabawi to kuanan lang nga makapangayo kag kapasayloan dito sa imong uyab nga maogi imong gihigugma man ka ha which is kung gihigugma dili unta binaw nga dili mga ayaw magkakasayloan dito sa iyaha sa iyang ginikanan syempre ang tubagan na si Ronda ipasabot nga kung wala yun kay pagbati ipasabot sa iyaha nga ingana and then parang kung
come up mo no sa mga ideya solution o mga pagbuo na walay ingon na-alcansi ba? Walay nagiyaan ingon ba? Na kay obligasyon, ingon ang gihabuan magbuhat. So, kinahanglan mo na nga banggan. Hindi man galing mo kaya nga makikubang sa iya, prangka sa iya o pasanta. O siyempre, ihatag po ang kasiguraduan nga bisan dili ka mang magkadayon na akaagad ka nga magpakaamahan sa bahay. Yes, correct. Imo man yun na ikaw mismo rin nga na ay nakitabo sa inyo hasol pangatong bahin na. And then, isa daw yan nawala ko sa pinahuna-hunaan. Wala ito no, so atubangan na si Roda and hindi pasabot. And malay hindi mo ba siya sa pagkakaroon na kaingon ka nga, dili ni mo siya kaya atubangon or dili ni mo siya yun gusto kung kay wala pa ni mo nakita ang bata. Naabay yung mga pagbati at yung usap mo. Ma-chance kung makakita na sa anak. And then, so ang akong ikasultin ni Pinjay, nga dili siya mo dagan sa iyang siyang responsibilidad isip amahan. So correct ka Ate Jane nga iyang yung muli siya pakig-istoryahan si Roda i-open up kung unsa na siya inside mo ka kay lisod ang pod Ate Jane nga sa pagkakaroon magpakasal siya og pugos nga bisan wala siya nahigugma di ba? So ang future atong malantaw nga dili maayo ang bunga sa ilang kaminyoon kung walay paghigugma sa usag-usa. So kinahanglan nga adi say ka mosulod nga desisyon nga magbuo mo sa iyong pamilya kung mas maayo gitong love ninyo ang usag-usa. So Benji no, example kung ikaw ibaylo nato ang kahimtang ikaw si Roda and then si Roda si Benji. So unsa kay imong feeling nga imong daganan ang imong responsibilidad? So kay inyo man ang gihimo, so nagkasinabot mo, bisan maingon ka nga walay gugma, so Ate Jane, walay gugma. So ganong gini-flirt man pud siya, di ba? Walay gugma siya, ang walay gugma, baka nag-iingan no, nga di lang yung maangay magpahimulos. Kita makasayod man ta, makasense man ta, nga na ay something, pero kinahanglan, adisya na to sa akin ang panahon. Tanawon sa nato na kung sa ining palinto nga na ay o mahimong resulta sa mga butang-butang nga imong buhaton karon og andam baka o kaya ba nimong atubangon. Yes. So ang imong bahay buhaton karon mo uli ka, imong tubagon ang panawagan sa imong ginikanan nga magpakita ka kay isip responsable nga amahan sa imong anak bisan dili ka mapakasal ni Roda kay dili man pwede nato nga pugson ang tao kung di wala gid gusto. So ato bangon ang responsibility sa imong anak. Dili na sa inahan no kay lisod man kang atong pugson ang tao nga wala gid ay nahigugma. So lain man ang imong gihigugma so ipakita apan sa karon doble na ang imong problema kay ni wala naman ang imong tunay nga gihigugma kay nagbiya sa imong so unsaon na lang. So ato bangon nimo tan-aw nimo ang imong both sides no sa imong kaugalingon ug sa kang Roda kung kahimtang kung unsa kay tinuod gid na bisag ako pod siguro Ate Jane kung si Roda ko di ko muuli sa amo kay basin pasakitan ra ko sa akong ginikanan kay ang mga disappointment di ba mostly sa ginikanan mo pasakit gud sa anak kung labi na gaas kayo ilang panglantaw and then na disappoint so masampalan yun ka bisag matabangan pa ka di ba Atilaw ka wala dito wala na insakto si Roda wala na lang siya nagpakita sa kay ikaw po wala ko nagpakita sa iya so dili na maayo no nga buhaton sa usa ka lalaki nga human nakapahimulos di ba so dapat imo ginang kanang magpakaamahan gid siya Ate Jane. Yes, and syempre Ate kinahanglan niya nga ma-realize no ang iyang obligasyon iyang ginikanan na hinuon nga nagbuatan karon kay wala naman wala siya magpakita naa sa iyang ginikanan karon oy mao na ikuan lagi na mao na giingon nga tanawon lagi agling tulman na adi sir maggara-gara adi sir pagpahimulo sa panahon mao na mga maot no mga disadvantages sa kanang mga ipasulabi ra gani ng mga gagana nga wala sa lugar. Yes, oo. Ipakita niya ang iyang pagkatunay nga lalaki. And then pag humana abot na sa problema mo escape na no.
Di na maayo. Oo, pero para sa ako, Ate Will, no, wisely said, dili na ko makonsider nga tunay nga lalaki ng mga inana. Oo, lalaki ka, ma-prove ni mo nga lalaki ka, kay naakay bunga, ang pangtana, nagbarog ba ka nga lalaki? Hindi sibat raman ka sa iyong obligasyon, wala man yung panindigin. Irresponsible na Ate Jane. So, dapat bisag ako si Roda, dili po ko mapakasal sa iya. Kaya nakita na niya nga ang iyang partner, ang nakabundi sa iya, irresponsible niya. Questionable ra po daw kami niyo uli ng duha. Wala no, so manghinaot ta sa mga naay mga plano or mga maghilig sa mga ingana no, samtang wala pa mo na hinayak, wala pa mo nabutalya sa alanganin nga sitwasyon, wala pa mo na hot seat. Huna-hunaan ninyo sa makalagahan ng inyong mga desisyon sa kinabuhi. Yes, kung naana mo yung mga hinigugma or naana mo yung mga pinili sa kinabuhi, so dili na matanaw sa uban ni Ate Jane. Normal na daw Ate Will mo tanaw pero dili na naman patintal. So, naglami ang atong topic, Ate Jane. Ate Sir Dato, no, i-entertain ang inyong mga comment sa among official Facebook Live ug sa among pag-entertain namo sa inyong mga text messages ug uban pa mga shoutouts ug mga greet